Mayok. Ibaw naman jud ka nga mulansar ko ron pagka-presidente. Ya, wa say laing gwapo nga mulansar. Gusto ko nga manghatag kag face mask sa katawhan karon. O tatay ka ginabang diri. Ato ning itabang nga yun ay po pagunahuna nga butbaying kay ako yun anay nga serbisyo ko ah. Sure juga, Mr. President nga mulansar ka? Gubot na ba kayo ng politika? Samot gina kagubot imong nangwanga ka. Ah, pagka-personala po na yung madungyo. Uy, respetuha po ni Mulan sa pagka-presidente, uy. Hindi mo kadungog diya. Sana lang masulti. Pero wala ko na sanaw. Na sa buhat. Aw, hinoon pod, Mr. Pres. Kay gahisgot man kag mulansar kag presidente. Unsa may angay nimong buhaton nga muunlad ang atong bansa. So guys, good kag plataporma nako. Unsa man? Ang ubang politiko ay ilang plataporma ang mga dato palambuon ug ang pobre palambuon. Ato ang mga dato papobrehon. Matay, Mr. President. Nakasiguro ka nga mamudaog ka ng imong plataporma? Siguro kay ko anak ng uy. Kay base sa datos sa atong Pilipinas, 80% ang mga kabus ug 20% ra ang mga dato. So sa kwintahan ay 80% makuha na to ilang buto. Buto? Buto? Vote in English. Nya. Kinanglan jud kog suporta ni mga ninyo. Ako kung support ito na mo, Mr. Pres. Pero na ko'y pangutana na ba? Ano ang magkakakuha ng tiray? Ay nagilabti ako si Ben kay pakan nga na. Yan ninyo. Okay. Kapit naman alas 12. Pangatag na dito ha. Inaot unta nga mapasundayag din mo akong ngalan dito sa katawhan. Oo. Kuha ka na, Mr. President. Sa ligi lang ko. Ay laglaog. Ikaw, Niya agkatong ikaw ni bala ka na ha. salamat kayo, Mr. President. Salamat para sa katawhan na. Ay, para sa katawan. Ay, pagtuon ko para ko abitaw na eh. Nya. Bantay ito. Saan man eh? ITM na, nanay 10 milyon. Ito ka din, Mr. President. Ikaw na, lugaya ni mo. Pag-ilis siya dito. Sige, Mr. President. Magpuha dyan ako rong adlawa eh. 100% gini. Daog dyan pagka-presidente ni. Ay, costume na ko. Paspasin da, Erneng. Hulat man diya, Dongyok. Nag-ilis pa ko diri. Lala ko yung puguntahanan mo ba? Anong gipailis mo ko mo? Asa dita? Ay na lang sigdag kag pangutana diya. Ikuha bitaw ti ka. Arong mangumpanya ta. Unsa imong panya? Mulansar ka? Wa kita sa konforma. Pagka-presidente lang gud. Mulansar ka presidente niya. Ano ka sa nang pilyo? William is kutang. Pila ri pag-ayon. Nya saman. Tana? Tana. Tao po. Opo. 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 Wa may to, Mr. Pres. At doon sa laing balay. Wait sa. Mr. Pres, ayaw sa kwarta. Wa may tao. Ay sus. Ay kabalakan. Ay gamay ra kana. Small kina para na. Nakoy daghang cheki dire. Nakoy daghang ITM. Tanatuan na gano'n mo, Mr. Pres. Ay sus. President lang gud. Uy. Ayo. Opo. Ayo. Ayo. Samna! Ano to, Mr. Pres? Arang kina itaw. Unsa may ato? Nagunsa mo nga ring utong dako. Suga, Mr. Pres. Ay. Okay ra na. Aw, boss. Naanta may gamay nga hinabang ba? Hinabang. Lapin. Unsa mo nang hinabanga po nga may ginang balita ada? Before may mo manghatag sa hinabang. Gusto na ko nga okay balo ka nga mulansar ri ko pagka president. Nga unsa po mo manghatag mugmas ang ginamit? Mulan sa ka pagka presidente yung masi mo ginamit man eh. Boy ba ang gamit ani ba? Kanay mo tapan mo gamit ani. Unsa sa hinabang nga po manghatag nimo mayo no imong hinabang saminto, balas. So pilaen dia alublak,
kabilya. Kita kani mong balay. Awa pa ni mahuman. Kana og daog gyud kana og mo na imuhang kuan. Ipasalig mo na ko kay sa pamilyahan ko mi dire 16 kabokong anak. What? Nya. Mamutaray ta na 16 kabuok sa ato pa nana kay 16 daan. No, dahil mo ang boss. Na kay anak 16 ka buok. Niya, puro na mamutaray. Ug mao man ganyan niya, boss. Nakoy gamay nga tabang dire. Nakoy ATM. Naisulod ni wala pa gari ko storya. Naisulod na 10 million. Gusto ko yan. Tabangan sa minimum. Alang sa pagtabang na ko nimo. Pero ayaw na una nga butbaying nga mo ha. Yari mi dire nga gusto nimo nga makibalo sad ba nga kung sa sitwasyon sa mga Pinoy nga nanginahanglan sa tabang. Ayaw ito dire nga mabali ba na. Mahal kina. 10 million. Okay na. Hoy! Sabot. Di ni pike. Mas piki pa na ito. Ako kapila, boss. Okay na? Oo. Ayo, kay 19 million eh. 19 million eh. Isa man yung bata. Ako ikadisite nga anak. City? Ikadisite nga anak ako na. Biha po ka, boss. Ay, Sabi kong pagituhod. may kapa ko. Sure, juga di size bukan yung anak. Boss, size ko po. Kadisite lagi. Malupoy sa tali mo. Di kong gituhod. Kung ano ka natin yung hinapag mo mga bito. Pag ito sunod sa bro. Nakoy 1.5. Kapuno na na. Okay na maghahanak ni mo. Wala ka mahulaw? Kasi nga mo di ay. Kasi tingnan ko. President, si Pataka tayo buta. President Mayok. Anak. Kapila mo ka sa banuta. Ika... Kailan ito? 30 sa 35 na balota. Ika 35, kabalota. Kung kay kalayo ba nimo? Kapila ko. Itaw, tinood lang. Ika 12 ra ko. Kaduse? Oh. Aw. Ako nang pagitaos baluta, kaduse, 1,500. ATM kina sulod na, ATM mo. Ambi ko na, ambi ko na. Ambi ko na. 10 million. Ambi na mabali na kwarta na diya, nasul kwarta na. Mabali na. Na. No, baby. Nilisan ti karon. Give your father. Give your father. Grammar mo. Pwede mo lansar pagka presidente. Hindi ka mo lumayan English ka na eh. Sampol pa man na. Kaya akong gitistingan yun sila ba nga kabalog yun na mo English. Diya ko sabay mga plataforma na eh. Daog kay nana, panangrit. Plataforma. Klaro, puro pa ka manaat siguro. Ang dato atong papobre yun. Ang pobre atong padato. Ay, dato!